Kanya itong weather update karong adlaw nga Biyernes, June 4, 2021. Padayon na itong pag-monitor sa tropical storm nga si Dante. Ug kaganhinang alas 4 sa kadlawon nahimutang ang sentro ni ini sa gilayong 285 kilometers northwest sa Lawag, Ilocos Norte or 325 kilometers west sa Calayan, Cagayan. Coordinates 19.7 degrees north, 118.4 degrees east. Ang maong bagyo adunay dalang hangin doon sa sentro nga 65 km per hour ug pagunos nga moabot sa 85 km per hour. Nagairog kini pa northwest sa gipaspason na 20 km per hour. Naa kini gawas sa Philippine Area of Responsibility ug wala kini direktang epekto sa bisan asang bahin sa Kabisayan. Sa laing bahin adunay low pressure area nga ato ang gimonitor karon sulod sa Philippine Area of Responsibility. Kaganhinang alas 3 sa kadlawon nahimutang kini sa gilayong 690 kilometers east sa Legazpi City, Albay. Ang maong low pressure area ubos ang posibilidad nga mahimong bagyo ug posibleng mahilis within the next 48 hours. Sa karon wala kini direktang epekto sa bisan asang bahin sa nasod. Para sa dugang impormasyon, bisita among social media account ug mao katong kahimtang sa panahon para karong adlaw. Gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas sa Samtang, kini si Angelica Orongan.